Laing gimmick, buwak o buwad. Kini ang sweet and salty gimmick sa usa ka barangay Cebu City nga nagpausos sa buwad bouquet nga gihulagway nga labing praktikal nga regalo sa Valentine's Day. Kung asa kini sayron nato pinaagi nining report. Sakto! Sweet and salty Valentines ang matilawan sa mga gustong magpalahi karong Valentine's Day. Inay buwak o flowers, buwad ang irigalo sa partner. Sounds like raman bitaw. Kini ang pakulo karon sa barangay San Nicolas proper sa pakig-alayon usab sa nanghinabuhi og buwad sa ilang barangay. Inay buwak, mga pinutos nga buwad ang gibutang sa bouquet. Adunay boneless danggit, sweet fish tapa ug uban pa depende sa request sa mga mopalit gikan sa 500 pesos ngadto na sa 2,000 pesos ang presyo. Gihulagway kini nga mas praktikal kay makaon og dili usab dali mahurot kay pwede man tipigan for healthy reason. Mas praktikal ang buwad kay kung bulak malaya nya dili sad makaon pero ang buwad dili madaot og makaon sad. Suma ni Kapitan Clifford Chodinyal nga buot nilang i-level up pa ang tabuan matag okasyon diin magpailin-ilin ang mga tao nga mopahaom sa ilang gusto sama sa Valentine's Day. Aduna nay buwad festival ang barangay nga ipahigayon matag Abril og sinugdanan pa kini sa kasika sa ilang kalihukan. Pilion, buwad, or bulak. So, daghan kay kung nakuan gahapon nga na-amaze ba nga, nindot sa na nga concept kapda nga kining bulad or buwak. O niya, pili man gyud sila sa bulad kay makaon man. Niya, tanaw nila ba mga nindot sa gyud kayo ang klase sa klase sa bulak sa buwan. Samtang gihangop sa mga tao ang idea apan doon na sila'y mas gusto nga matang sa buwad. Buwad nga pinikas. Kay? Wa say bukog, sir. Pinikas nga buwad. Kay? Kay kuha naman siya, boneless. Lami ang pinikas. Kay? Kaya lami siya sarsahan. Mas lami gid ang pinikas nga buwad kay lami po sa isagol sa mga utan-utan ba niya. Lami yung pinikas, labi sarsahan. Sa isa sa Kamatis. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.